So what's up guys? Good morning. Among subject ron manok na sad. Part 4. Part 4 na sad nga manok. Amo na magkita-kita taron. Ilig pangaon. So dali mga akong mga kuwaday. So napang akong mga kuwaday mga katropa. Nag-ingot ko ba? Yung tao ko ba? Muna sila. Oh, ayaw ko. Oh, dia kay. Oh. Man kami di kami maugtag kaso kay ano. Tawag kami Smoky Mountain. Dalawa ra mo Smoky Mountain karon, oh. Yami kayo. Wala ato sa ibang balat sa pila ka oras para buwan mata. Karon na taw dami daghang pag-isap po. Nabuan sa abot. Ubas siya. So guys, mamalit sila special recipe guys. So ato sila sa merkado, Minimart. So ilang palitong dito, batong o oyster sauce. So mo na sila oh. Ang nagbuha guys sa among kuan kahoy. Yes. Oh. Okay daw. Among wildflower. Yara. So guys, ato na ni continue ni kunya. So guys, ilan nang okay guys. Guys oh. Okay na sa nagadaan na to guys. So second assistant guys, tara guys oh. Second assistant guys, tara guys. Tara guys. Wala gitawag na sila Smoky Mountain guys kay hilig kay sila aso. So guys, sila sila paaso guys. Tinaman sila mga kuan niya malihok-lihok guys. Aso lang inyo guys, tara guys oh. So sponsored by Mighty. So guys, na sila sponsored guys. Mighty kuha. Aso yun. Muna nagluto sa pansit guys. Guys. So nagada guys, tara. Guys, welcome to my vlog. So guys, luto na nga itong mais. Nagpaabot nila sa papaano sa pansit. So kaya kita-kita ta kay mga buka. Guys, tara itong adobo nga manok guys. Balik ka ito kanina. So, ako na yung latanong. Aming paliwag tubig, Juan! Guys, magkukok na! Satlan? Maang na nyo eh!
So guys, mga ulit ha. Kapta kayo lang gikuha nga manok. Kininda. Oh, mali ako mga kauban ron. Ang gaga, oy. Dulit ito na niya. Bayron din na natin natin. Ilakot sa kundis. Guys, salamat sa pag-uban sa among video. Kob. So guys, dahil nag-sponsor na to, umalit ko ng Coke. So, ano, so, bukat tayo sa among debate guys, kaya gitagaan mo may sponsor. So, salamat kayo sa pag-uban sa among video. Kob. Bukat ng bukat.